Wala ko kaila sa akong iro. As in nga. Nay ko nga, kitsa man ni. Mura na mag-askal niya akong mga iro, te. Mura na sila askal, te. Day, lahi na siya kayo, day. Gabi ko ba? Gabi ko ba? Gabi ko ba? Labalak! Basta tatandaan mo ha, hanggat hindi pa happy, di pa yung ending. Saba di ha, kung labda. Paasahan matali nga, kung di pa daw happy, di pa daw nakang-ending. Palihog lang, ay may paasahan yung happy ending. Wala yung happy-happy, oy. Wala yung forever, palihog lang. Mag-ilis ni si Micho. Sige na, Mitch, kayo maglaag ta, Mitch. Palihog lang. Palihog lang. So, hi mga day. Karoon na yung mga day. Okay. Sunday. Ang sepit sa karoon ba? Sunday, family day. Oh, Sunday Family Day, July 29, 4 p.m. na no. So, ako dyan yung gihalad nga panahon para sa ako mga fur babies. So, ilaha gining adlaw ron. Magpag-groom sila, malling sila, mau ginatong buhaton ron. Ay, ko cute. Tanawa niyo si Jabawakis. Oy, cute kayo. Ay, ko cute. So, mo na gila? May nakasakupa. Ay, ko cute. Sige na, suutan na. Abi palang watay sa nina, no? Suutan lang siya nato na. Oy, palihog lang. Micho, baby! Ah, lahir agad si Micho. Oy, nakahilo. Oy, Micho, dili. Baby. Ay! Grabe na mga to, te! Hunidako, bitaw gipon si Tuti, te. Masig na niya maigo ba? Na, mahimo dyan ang crop top, oy. Palihog lang. Oh, di ba? Pagkagwapo sa among baby. Micho, dili mangaway, Micho. Micho po kayo mga away. Pero ang pinuno, hinahanap pa. Saling naka-crop top na Hello Kitty, mga away na na yun. Micho ha, dili. So karon mga day, ang amo ang buhaton kay mag-book mig tulo ka angkas. Muna siya kay bawal mo pining mga irugit sa Grab. Ay, dali mo baby. Micho baby. Alam mo dire, come here. Ay, ana good. Das magan lagi na to no. Ang kamera. Excited na jud kay ko nga mga laag sila Park Mall kay kani sila. Diri ra magini sila sa village siya mo gatuyok-tuyok good. So ata kay bawo kung matagawan ba ni sila. Ana gyud oy tara mga fur babies birth. Oh. Laban ninyo eh, palihog lang. Micho baby ha, kay taas na yung hair, taas na yung nails. Si Tuti, taas ng nails, kailangan na tayo magpa-groom. Ang worst scenario lang jud ay kung puno na jud no, ang mga groomanan. Sunday man gyud so, mag-skandalo lang yung lights dito. Mura gyud ako mabuhat eh. Skandalo pinalights. Actually mga day, kung naglibog mo kung singanan ni Tuti, Jabawakis Tuti, pariha ra na siya mga day. Come here! Jesus, Jesus. Kalma lang itong tanan. Kalma lang ta ba? Makamula kita. Kalma lang. Makalahos na kita ng adlaw mga jay. Few inches later. Tara, let's na namong mga angkas. So, angkas gaming na ta. Alin na, okay. Alin na mga fur babies. Uy! Sila, uy. Oy, oy, maligsan. Hoy! Tuti! Da, tulo ka buk angkas, di mag-uol. Glenn, kuya. Round. Round ako. Ako dire, kuya. Amo sa i-plaster ang mga iro, kuya. Dito mo ba? Sige na, mga tunata. Kaya ko. Si Ralph. Jaman. Uy, amping mo ha? Amping sa buho. Amping. Okay, saman. Sila mag-amping na to eh, baliw lang. So, mo ni siya ang akong angkas. Lah. Ay, gipit yun, ma'am. Wow! Pag-hi, kuya. What lang gid ya ha? Mag-convoy lang gid ya. Charot, para pag-asa pa doon ba? Uy, ko cute man di ay. Sige ya, laban na tang tanan.
ginuutabang. Hala ka pipo, hindi siya mamakte. Uy, ko cute ako ate, magpag-roomit eh. Sige. Kaya sila. Hi, te. Napa yung slot, te. Pwede pa kapag room? Hindi pa siya. O, duha ka buok, te. Ano siya? Nectar pa. Okay ra, okay ra. Para siya ikuan mga 7, no? Oh, okay ra. Si Kuan nila nagpinit din siya. Laro ito sa glass. Asa na siya? Sige mo na siya agad, te. Namurog na. Murog na siya, kaya bawa na siya si may tabo. Kaya bawa na siya. Ang ino kaduhano. Oo. Katong kuan. Kaduhano. Busy na kayo. Ikaw cute. Sila maluhan ng murog. Nangurog na siya, makabaw na gid sila, oh. Siya na nasa skin, mabakok, mga good. Yung So, isa-isa yan sila, te? sila duha. Aka ni dire? Ako iso duha. Micho. Lums na. Higa, bungga lagi na nga breed, uy. Bungga notes lagi no, mahalong gid kasi auntie tanawon. Micho, dili lang gid mangol ba, okay? Kaya ra nimo na day. Kaya ra siya na nimo day. Promise day, kaya na nimo day. Bert, suko na kay si Tuti, Bert. Suko na kay si Tuti. So mga day, 7 PM pang schedule ni Michug Tuti, no? So kami dire maglaglaga sa Remedios Park Mall. Years later. So mga day, nibalik mi dire sa wala ko kaila sa akong iro. As in nga, day ko nga, kitsa man ni. Kitsa man ni, uy. Pero nabala ko kay nawa si Tuti dito. Kaputangan na, siya naman din ni Day. No, di na siya cute, Day. Tuti. No, sa timay-may, Day, di na din siya ganahan. Si Micho, te, inyo nga naon, te? Ha? Isa na, mura na mag-askal niya kung mga iro, te. Mura na sila mag-askal, te. Di na gid siya cute, Day. Day, lahi na siya kayo, Day. Tuti. Tuti guys, tuti. Cute, eh. Lampan na, eh. Tuti. So karon mga day, si Micho na ginong gihalad karon. Si Micho na ginadiha, no? Siya na gihalad. Tuti, behave. Ko cute ni Micho na. Ano siya, day? Micho, baby. Micho mo, gini mo ang future, Micho. Saman, Mitch. Padayon pa ta, Mitch. Upawan na gyuday. Doy. Lihog lang gyud. Si Misha ni Kuya, gabi king wild niya ganiha day. Ina na lang bayang naong diha sa amin. Mahangin sila bus, Mitch. So cute. So cute. Mitch, mo, guwapa kay Mitch. Ay, mo ni Iro. Mo ni tinuod nga Iro day. So karon mga day, nangita mi og leash para sa akong fur babies, no? Kay para maka-walking-walking sila sa Park Mall. Kay mo na to ang aim Ang po ni. problema ani ni sila malibang. Dili, kita mo munit bitaw. Mo ni nga kanon gini nila, kan-a gini mong tae, Mitch. Kan-a lang gini mong tae. Pak. Andam na kay sila mulaag sa Park Mall, oh. Hindi mo walay bali-bali. Ang laban. Katong higot dahil. Basta rin. Sige daw, be. Butang daw, be. Drop it like it's hot daw, be. Lihi dahil. Oy. Ayaw kung awaya mit. Ay ito. Pag tinagaw niya to, liog lang. Okay. Oh, Lalang drop it pa. like it's hot. Oy. Pero nga sanay-sanay na dahil. Kasi pa sa uwa dahil.